Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang atong takna untop alas 6:01 sa sayong kabuntagon. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, sumala na sa napahibalo ang tulumanon ni Veritas, kining ubos ninyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, nga madungog ninyo sa naandan matag alas 12 sa sayong kaudtuhon ngadto sa alauna sa adlaw gihapon nga Domingo. Ibalhin, no? Ibalhin sa laing oras ug mauning orasa ang balhina, no? Domingo ra gihapon pero alas 6 na sa sayong kabuntagon ngadto na sa alas 7. Okay, sa buntag. Tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Hinaot nga sa atong pagbalhin niini sa gihapon kamo magasunod sa maong tulumanon o gani unta daghan pa, mapun-an mo nga mga suki niining tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Doon naman goy na hibaw-an nato nga maglisod sa pagpaminaw aning orasa kadtong oras ba sa miagi, sa naanda na to alas 12. Mao na po'y usa sa reason nga atong ibalhin aning orasa, no? Kung ako pod sa akong preference, na apog ko'y preference o nakahukom ko nga mas maayo ibalhin aning orasa kay bakante mo pod. So mga tinahod nga tigpaminaw, salamat, no, sa mga igsuon nato, no, sa pagtuo nga aniya nagpakita gihapon sa ilang suportas mong tulumanon. Og by the way, na ako'y ipahibalo ninyong daan nga karong umaabot sunod Domingo, no? Doon na tay guest o bali interviewon sama sa gihimo po nato sa miaging programa. Interview ko nato sa iyang conversion story, no? Nakailan ako diha sa internet, usa ka kanhi aglipayan, usa ka kanhi aglipayan nga nakonverter sa pagtuong Katoliko. Mga 3 years na siya nga nakonverter. Musukad sa iyang pagka-convert, ikatulo na daw katuig siya karon nga usa ka Katoliko. O ang nakanindot pagyud sa istorya sa iyang espirituhanon nga kinabuhi kay doon na pod siya'y nadala o nahimo pod siyang instrumento sa pipila ka Iglesia ni Cristo. Gani usa nakita na ko dito, nakita pa ko sa picture nga usag yun ka handog sa Iglesia ni Cristo nga nakonverter sa pagkakatoliko pinaagi sa iyang tabang. Nananghid man ko niya, pwede na ko may isgutan iyang ngalan, no? Siya si Joey Chua, taga Tarlac, o kanhi usa ka aglipayan nga nagkonverter sa pagkakatoliko o doon na po siya natabangan gikan sa Iglesia ni Cristo
ug usa gyud kahandog gani nga nagkatoliko. No, nakita na ko gaito sa picture ug ako pong gipost ya sa atong Facebook para ma-share ug daghan pod masayod. Ug dili lang kay gikan sa Iglesia ni Cristo. Doon na pod siya natabangan nga usa ka pamilya gyud ka pamilya nga Muslim nga nakonverter sa pagkakatoliko. O katoliko na karon. O pinaagi niya no sa bag-ong nakailan ako si Mr. Joey Chua. O sa akong hangyo nga ma-interview siya karong umaabot nga Domingo niining orasa. So atangin ninyo no. Atangin ninyo karong umaabot nga Domingo pohon niining orasa. O mga tinahod nga tigpaminaw sa miaging Domingo no sa atong oras nga ani atong udto pa no alas 12 adto launa o kung nahinumduman ninyo ang atong gihisgutan ang mahitungod sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo ato tong nahisgutan tungod kay atol man to sa atong gihimo nga paghandom usab sa usa ka dakong pwede nato tawgon og dakong kapiyastahan o kasaulugan natong mga Katoliko. Ang unsa gani ito? Ang atong pagtuo nga nagasentro sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo no, the solemnity of the body and blood of Jesus Christ. Ug gani atong nahisgutan ang pipila ka mga objection mahitungod ani. Ug nalipay ko kay dunay feedback nga maayo no. Nag-message nako privately. Og salamat no. Salamat sa labaw sa tanan us kahitasan nga ang atong tulumanon sa miaging Domingo no sa udto pa no alas 12 nga tuo na miaging Domingo nahimong usa sa kahimanan no sa ingnon talang pagtampo sa maong kasaulugan no kay ato man gipakaom ang maong tema sa maong kasaulugan. Nakaron niining unang segment sa pagbalhin sa oras sa atong tulumanon atong na pamalandungan ang unsa man ang himuon natong priority nga topiko niining pagbalhin na sa oras sa atong tulumanon. Gikan sa udto adlawng Domingo alas 12 ngadto alauna ngadto niining orasa alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Well, ang atong unang ingnon lang nako nga balik lang taon sa atong napaambit na niining maong tulumanon kining mahitungod sa panaghiusa. Panaghiusa natong mga Kristohanon. Kay ako isip usa ka Kristohanong Katoliko, particular gyud kaayo ko aning panaghiusa. Og labi na nga akong nasayran nga kinidili ni ako lang huna-huna. Buot na akong ipasabot, dili kay ako ray gahuna-huna ani. Mahimong kamupod. O daghan ang naghuna-huna og ingon niini. Kining panaghiusa. Og labaw sa tanan, maogyod pud ni ang naa sa huna-huna og kagustuhan si Ginoo. Di ba kung nagbasa ta sa Biblia, kung mahinumdum ta sa
atong mabasa diya sa San Juan Kapitulo 17, versikulo 11 o versikulo 22. Dunay mga pulong ang atong Ginoo nga matud pa niya, Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Gisubli na niya sa versikulo 22. Mao gyapon, no? Sa Juan 17 nga, Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. O kining usa nga gitumbok sa atong Ginoo, giasoy po ni San Pablo diya sa 1 Corinto 12, sa Book of Corinthians, nga ang maong usa ang gitumbok pagpasabot sa atong Ginoo, mao ang iyang katawhan nga tinawag o iglesia. Buri pasabot ang iyang usa ka iglesia, no? Diha taniya hiusahon. Gani na doon na siya napamulong sa Juan 16 nga kadtong wala pa mahisakop, makaapil niining usa niya ka iglesia nga diha sa Juan 16 gitawag og turil. Kadtong wala pa masakop, kinahanglan sangyawan aron sakupon. Tingali makaingon mo, abali po daining Ginoo, no? Kang kirur man. Na may pagka maakuhon kay gusto man niya tapukon sa iyang turil. Well, dili na to mauton og sabot na kay ang kaayuhan man mo iyang gilantaw. Hibalo man siya nga kung masakop ta sa iyang turil, meaning masakop ta sa iyang tinawag, meaning makaangkon ta sa unsa may maayong maayong mahitabo. Parehas ro na sa usa ka pamilya. O ang ginikanan maayo kaayo mo matuto sa ang mga ginikanan maayo kay mo matuto sa pamilya. Siyempre maayo pod ang pamilya. So kung atong huna-hunaon logic ba, no, sa maayong pangisip, kung makaingon ta nga si Kristo usa ka maayong pagkamao, siyempre Dios God, anak pag yun sa Dios. So kung mahiusa ta diha sa iyang katawhan, sa iyang turil, so logically speaking, sa maayong pangisip, maayo pod ang atong kabutang diha sa iyang sa katuril. Dili na nato mautok sabot ba nganong iya ra man gyud tang usahon. Ngano man diay niyag lain-lainon, no? Well, dili man gyud pod maayo ang mahitabo kung magkabahin-bahin o magdibisyon o watak-watak ang katawhan. Ug mao gyud na iyang plano pod nga hiusahon ta. Ug kanatong mga Kristiyanos, no, nagtuo tas Biblia, motuo man gyud ta insigida dahil ana kinamas Biblia. Gawas niya adtong gaduda pa anang Biblia, no? Sabot po sabot, hiusahon ta diya sa iyang usak ka turil. Niya gihisgutan pod gihapon na ni Pablo sa Efeso 4 nga to sa 5. Usa ka Dios, usa ka bautismo, usa ka pagtuo. Hiusahon ta niya. O sa atong nabantayan, sa atong nakita karon, magkapangutan ako, kinsa o pipila ba kanato ang nagkabanaan ning gihisgutan sa Ginoo nga panagiusa? Nga hiusahon ta diha sa usa ka panon, no? O Juan 16, usa ka panon nga mao ang iyang katawhan o ginghirian o iglesia. Pipila o si kinsa ba kanato ang nagkabanaan ning kagustuhan sa Ginoo nga mahiusa ta diha sa iyang usa ka turil o usa ka iglesia?
Hmm. Hmm. Pipila ba ka na to? Well, siguro ang uban maingon nga gusto man na nato, Brad, pero murag wala tay panahon sa paghatag og kana bang panahon alang ni ana sa pagpagkabana. Ang uban pod maingon lang di na kinahanglan nga hagu-haguan pa na nato. Parehas anang pagsangyaw na mag house to house unsa diha moadto sa ubang dapit nga magsangyaw tudluan para hiusahon di na kinahanglan higo lang ta magampo nga mahiusa. Wala na tay himuon pang pagpasabot, wala na. Higo lang ta magampo. Daghan kayong mga kana bang panghuna-huna mahitungod ana. Gahuna-huna gihapon ang uban nga mahiusa ta pero wala lay gibuhat. Ingon lang igo ra ta magampo. Minoon ang pagampo usam gyud na sa pamaagi nato. Pero kung tan-aw nato dinhi sa Biblia, dili lang pagampo kundi apil na diha ang pagsangyaw gyud. Pagpakatap sa pulong gyud sa Dios. O apil na po ng kung dunay mangutana kung wala kasabot ato gyung tubagon, no. Naaman niya sa 1 Pedro 3:15 nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag sa kang bisan kinsa. Sa kung dunay mangutana mahitungod sa inyong paglaom o sa inyong pagtuo. So, dili lang di ay kay magampo lang ta para mahiusa, kundi apil na po ng tubagon po itong adunay mga nangalibog, kutong dunay mga pangutana. Natural man yun po na, no? Kay kung malibog sa pagtuo, wala kasabot, so ang tendency ana, mabugnaw, ug di na ganahan mo simba. So, di na ganahan mo simba, so mawala ang zeal o kadasig sa pagsimba. Okay? Naaman siya mga kalibog. Subali ang pagtubag, ang paghatag og katinawan, mura bali na siya og antidote o tambal. Parehas ra na kung masakit ka, mangita man yung kag tambal. Ingon na po diha sa panagiusa sa simbahan. Dunay mga sakit-sakit. Unsa man ang mga sakit-sakit, usan ni ana kanang mga kalibog sa pagtuo. Labi na kung dunay magsangyaw pod nga laing grupo nga lahi pod ang ilang pagsabot. Dayon murag madala dito kay kulang og kahibalo sa nadawat ng pagtuo, mao nang malibog og mao bitaw ning nahitabo ron sa atong katilingban o sa atong kalibutan. Ngano wala man mahitabo kanang kagustuhan sa Ginoo nga mahiusa gyud ta diha sa iyang usa ka turil. Tungod aning mga sakita, mga sulirana sa atong pagtuo nga daghang makalibog. Kay usara unta ang Biblia pero lain-lain man ang pagsabot sa tao. Mao nang nagkabahin-bahin ta. Wala ta mahiusa. Mao na nga unsa kaayo mga pamaagi. O unsa kaayo ba nga dapat atong himuon para makatamputan ni ining gustos Ginoo nga mahiusa ta diha sa usa ka pagtuo. Well, no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, well, para kanako usa gud pod sa hinungdan ani o pinaka numero 1 hinungdan ngano nagkabahin-bahin ta gawas sa atong kulpa mismo isip tao, isip Kristohanon kay naa man gyud tay kulpaan kay kitang mga tao naa man gyud tay pagka masalaypon, kakulangon, pero dili na ko ipasangil sa atong tawhanon lang nga kakulangon. Ang ako yung pinaka numero 1 pasanginlan o mao gyud pinakautok o hinungdan aning tanan, mao gyud taning ang yawa. Kaya maumang yun na ang iya yung krusada. Ang gustos Ginoo siya mo itig bali. Gustos Ginoo nga mahiusa ta diya sa usa ka iglesia o pundok
iya pong balihon. Iyang samukon nga, ngita kog paagi nga. Bahin-bahinon ako. So, si Taning gyud may utok aning panagbahin-bahin. Hinoon doon ay pamulong si Pablo nga maayo ra pod na bahin-bahin aron makita, mahibaw-an kung kinsa gyud ang naas tinuod. Pero dili na to na sabton ha, kaya ang uban sabton man na okay ra ay panagbahin-bahin kay nagingon man sa Pablo nga may ra pod nga nabahin. Ang word nga maayo ra pod nga nabahin ilang sabton nga maayo gyud ay nang mabahin-bahin. Dili na moibot pasabot ni San Pablo, no. Dili na mao ang insakto nga exegesis kay murag mo contradict na po na sa gipamulong sa Ginoo nga mainta gyud nga mahiusa ta. Na ang buot pasabot ni Pablo andang iyang giingon sa Biblia nga maayo ra pod nga nabahin mo aron makita og asa gyud ang tinuod. Sa pagpasabot ra po na niya nga ang atong panagbahin-bahin mahibaw-an man po diha kung asa gyud ang tinuod. O di ba? Pero dili na but pasabot nga kagustuhan yun na sa Ginoo nga atong gihimo ng panagbahin-bahin. No? Kaya ang atong mga pamaagi tinawhanon nga pagsabot sa iyang mga pulong dili man na iya ato man na. So ang panagbahin-bahin nato dili nato pasanginlan ang Ginoo. Pero sa atong panagbahin-bahin makita ra pud hinuon diha niya kung kinsa gyud ang naas tinuod. But pasabot pangitao nato gyud ang tinuod. Ug usara man ang tinuod. Kay usara man gyud ang pagtuo nga iyang gitudlo o gipakatap nga iyang gitahasan una ang mga apostoles. Naa sa Efeso 4:4 ngadto sa 5. Usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios. Nakaron mao lagi nganong nabahin man gyud ta. Okay, unang pasangilan nato kay naas Taning. Unya wa ta kabantay nagpagamit ta ni Taning. Pero para nako may ra pud to bang nablayan lang ta ba kanang nagamit ta ni Taning, nahimot ang instrumento ni Taning nga wa na to tuyo kanang gitawag nog honest mistake lang. Sa ato lang kakulangon, wa ta kahibalo nga nasayop na diay ta sa atong gihimo, nagtuotang sakto ta pero dili diay. Arang-arang ra nang honest mistake kaysa akong nahibaw-an sa moral philosophy. Dili man kuno sala ng honest mistake. Ang sala gyud kuno kanang nahibalo gyud kang di na mao, munya imong yung gituyoan. Hunay sala. Honest mistake is not considered to be a sin. So, inana, no, dili parehas balaod sa yuta nga ignorance of the law excuses no one. Di ba? Pero sa Ginoo, very makatarunganon jud kay pahibaw-on sa gyud kaniya nga kana sala dili maayo o kini maayo o kini dili. So, inana ka maayo kayo ang Ginoo maghukom nato. Hukman ta niya base gyud sa tong nahibaw-an. Di ba? So, mauna mga igsuon nga ato ning kuanon ba gano ba gyud nga nabahin ta. Unang pasanginlan yun nato si Taning. Nagpagamit ba ta niya? Kung nagpagamit ta niya nga nakahibaluta nga si Taning na di ay may gadikta nato, nya sunod-sunod gyud ta niya matay delikado gyud ta na. Kung tuyoon yun nato nga magpagamit gyud ta ni Taning, no? No, mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminay. Pero honest mistake lang na hinumdum ko sa kanabang giampo sa atong Ginoo nga nag-ingon siya, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Buot pasabot, akong sabot ani kadtong mga inosente mahimong siguro mapasaylo tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa ignorante. Pero dili ignorante, sayod yung kang sayop ng imo ang gihimo, nya padahyunan yun nimo, kana mo'y delikado yung ka. Di ba? Mga igsuon, mga tinahod nga digpaminaw. Karon, usap magyud sa nakita natong hinungdan aning panagbahin-bahin nato. Kining kung atong tan-awon gud ang atong pagkatao, kita weak man gyud ta, no? Ang tao nga wala gyud ang Espiritu Santo nga magagiya. O kung ang tao gyud kita, no, ako angkon man gyud ko. Kung dili ta magiyahan
sa Espiritu Santo. Kung wala ba'y kana bang elemento bang divine, nga mugiya na to, nga magsalig ra ba kita sa atong kaugalingon? Aning pagtuon-tuon na to sa Biblia. Ako ginang nasinati nga dili lang gani kay ako'y nakasinati at ani. Mahitabo gyud ang dili gyud hapsay. Put pasapot. Usa sa hinungdan aning nabahin-bahin ta kay wala ba matunong ang atong mga pamaagi unsaon pagtuon ning iyang mga pulong. Unsaon pagtuon niyang mga pulong. Kining Biblia ako ning na pamalandungan nga mura di siya pasol di ay. Kanang di ba na mga pasol then kung dili nimo mahibaw-an og unsaon gyud sulbad anang pasol, adi gyud kakakuha. But pasapot na agyoy eksakto nga procedure nga kung mahibaw-an nimo to, masulbad nimo ng pasol. Ang Biblia ingon ani pod na ay procedure nga kinahanglan sundo nato ug dili masunod amo na hinungdan magkabuwag sa gyud ta aning pagtuon sa Biblia. Well, mao ni atong unahon ron saysay ni ining unang segment sa pagbalhin sa atong tulumanon, gikan sa alas 12 sa tungod ta alauna ni ining adlong Domingo atong gibalhin aning oras sa alas 6 ngadto sa alas 7. Muni unahon nato ron. Unsa ang pamaagi sa Ginoo sa paghiusa sa iyang katawhan, sa iyang gingharian diri sa yuta. Ang iyang simbahan. No, particular kay kuani. Kay ang uban god maguol kaayo ko atong mga igsuon kay ang ilang gitagaag importansya nga katilingban, gingharian, kini ra man gingharian sa tao kini bang mga gobyerno lang sa tao, nga gama-gama rag tao, mao ra gyud na ilang tagaag bili. Murag wala nila ba tagaig bili ning gingharian gyud sa Dios nga iyang gihimo gitukod diri sa kalibutan nga iya ra pong gipadumala og tao. Murag mag-ambot pero pasangilan ako demonyo ra mo pud gihapon, staning ra mo pud gihapon nga murag di ta maganahan o mawala tay interes sa pagbugtaw o paghatag bili aning gingharian sa Dios nga iyang gitukod dinhi sa yuta pinaagi pod nato ra pod. Nya makalibog ra ba ni iyang gingharian diri sa yuta kay gipadumala ra niyang tawo nya ang mga tawo gibalubya ka nga masalaypon. Di ba? Usahay mo ra bag makaingon tas Ginoo bang ano man pud nga Ginoo nagtukod kag katilingban gingharian diri sa yuta. Tawo ra man po imong gipadumala nga masalaypon man mi. Well, ako po makaingon kung buot buday kas Ginoo. Siya yung kahibalo na. Pero dili man po din posible kung ang tao mo mahigugma lang yun niya. No? Bisan pag unsa kalisod sa iyang mabuhat, mausah ra man gyud ta. Pero buot pasabot nga naara na to ang problema. Dili na to pasangilan ng Ginoo na kay lahom kay iyang pamagi. Lahom kay iyang pamagi. Ug gitan-aw na ko ng Biblia kung musunod lang gyud ang mga tao niya, di lang gyud magsupak-supak, dili lang gyud compromise iyang sugo. Hapsay man gyud ang tanaw na to ng di ba nahitabo sa Israel ang unang katawhan niya. Kung musunod lang sa iyang sugo, hapsay gyud wala gyud problema. Pero sa dihang ang katawhang Israel musugod na galigbuhat og di maayo, adiha na po dayon dili na dayon maayo ang mga panghitabo. Ingon ana, bot na kung ipasabot kining bisag tawo ra ta masalaypon, ang Ginoo mutukod og gingharian diri sa yuta nga sa atong tan-aw ani sa inyong kubinan gitawag manig simbahan o iglesia. Bot pasabot hapsay gyud unta ning iyang gingharian diri sa yuta kung ang mga tawo nga naa diri na membro magtinarong o masubay gyud og unsa gyud ang iyang gitahas nato isip mga sakop ani. So para nako maayo ning gingharian sa Ginoo diri sa yuta. Ang problema lang kita nga na membro diri kung nagtinarong bata. Seryoso bata nga sakop nining baong gingharian. Kay dili man po dawat limpyo. But
But pasabot gusto ta sa Ginoo ba nga trainon ta niya nga maghago gid po ta. Hagoan gid po nato ang atong pagtuo niya. Dili kay dawat limpyo lang. So, ingon ni mga igsoon. Nakaron unsa man ang pamaagi gid diri nga nakita nato sa Biblia unsaon ta sa Ginoo sa paghiusa. Well, ako mo ingon ninyo daan isip pa si una pinaagi og otoridad o authority. Bisan pagyud unsaon na kugunahon na bali-bali usag yun pinaka numero 1 yung pamaagi sa paghiusa kanang sabta niyo ng pulong authority o otoridad. But na kayo pasabot, ang Ginoo maghatag og otoridad isip himuon niyang simbolo nga diha ta niya hiusahon sa otoridad. But na kayo pasabot, example. Sa katawhang Israel, unsa iyang pamaagi sa paghiusa sa katawhang Israel? Di ba? Mupili siya og kana bang instrumentos pa naghiusa nga mao ng leader. Panahon ni Moises, for example, siya mo'y gihimong spokesman sa Diyos, meaning gihimo siyang leader. So, dunay panaghiusa ang katawhang Israel kung ang mga Israelinhon mosunod sa pagdumala ni Moises sa iyang pagpangulo. Pero magsupak-supak gali ang mga Israelinhon niya sa iyang pagdumala, dili pod maayo ang mahitabo. Di ba? So, ang Ginoo diay hiusahon ta niya diha sa otoridad nga gihatag sa usa ka tawo nga gipili niya nga mahimong leader. Una ni Moises. Dayon napagatoy panahon sa mga propeta. Muni gipanghimo niyang leader kay diha siya mga leader sama sa mga propeta diha ang mugawas ang iyang mga pulong. Kung dili manalingog ang mga tao sa gipamulong sa mga propeta, maot din ng sangputan. Di ba? Dayon mao na atong susihon karon. Abilitas ay napaghisgot ning daan, wala na problema. Diri na ta maghisgot sa bag-o na maura gihapon. Kay diri sa bag-ong tugon sa New Covenant na amang po siya gihimong leader, gihimong kanang tinugyanan. Mao bitaw to, wala gyud nato mapablandungi og ayo na. Sa dihang gihuna-huna gyud sa Ginoo nga di man gud siya magdugay diri sa kalibutan, no? Mamatay siya, dayon mabanhaw den mobalik ra pud dayon dito. Okay, balo na siya ana. Dayon wala ba ninyo tagaig kana bang importansya? Nganong sa 12 ka apostol, nganong si Pedro may iyang gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit? Pamulandungi ko na. No? Nganong sa 12 ka apostol, nganong si Pedro raman ang gitugyanan niya sa mga yawis gingharian sa langit? Simple ra kaayong diretsong tubag ana, no? Ako naningkamot ko unsaon pagmubo sa akong nabasa ba. Ni atong sa kapari nga nag-discuss anang panaghiusa. Sige lang, ato lang sulayan. Masig magkarga ra ani nga atong oras. Uyon ani, otoridad. Hibalo man gud ang Ginoo nga kung biyaan gani niya ang iyang katawhan diri syuta nga walay pili o niyang magdumala, mangulo, kuyaig yun ang mga tao yun. But pasabot, ang simbolo sa panaghiusa, ingon ani ang pamaagis Ginoo, magpili gud siya leader. Magpili gud siya usa ka leader kay kung wala gali leader na malibog mga tao na kinsa tuhuan di man magparehas sa unahon as mga tao. Magdebate man yun na sige man yun nag-irgo kinsang may katapusang musulti karon og kinsang pulong nga mo ituhuan. Maparehas ko na sa atong Supreme Court. Sa Supreme Court na to, pila ka justices. Pero naagay mas labaw kanang Chief Justice. Nga no, mga importante man yun nga dunay pinakalabaw o Chief Justice. Kaya mahitabo man yun na nga, mahimo man yun di magparehas ng pagsabot sa mga libros balaod sa mga justices. So, para maundang ang debate, kinahanglan doon na leader. Nga inigtingog niya, muhilom ang tanan kay alang-alag dili tahoron mo gilabaw. So, ang institusyon nga dunay leader but pasabot ana para doon natay usa ka boses. But pasabot doon na bay final arbiter
sa unsa may mahitabo na itong mga kasamog unya, nga mahitabo. Mao na nga, kay balo ang Ginoo na nga, kung biyaan ta na diri syuta nga dili siya mupili og leader, na hibalo gid siyang dili gid mayong sangputan. Oh. Kinsa man sa 12 ka apostol nga iyang gipili nga gibinlan, nga mahimong otoridad. Ug ayuhon na to na atangin ninyo kung magtima ta diri ug balik anang katungdanan ni Pedro. Oh, si Pedro. Nga, imagine ra gud niya sa Mateo 16:13 ngadto 20 ba na? O ako malimot nga murag og nagdula og game kanaba ang Ginoo diha, no? Mura siya si Chris Aquino. Ako lang ning giin-ani pag-istorya ha, parang kanabang makuha mas abtan ninyo og ayo ba example. Ano mo yung kung murag nagdula ang Ginoo og game kanaba diha anang Mateo 16 bersikulo 13 ngadto na gyud sa sa para diha Mateo 16 13 ako sang tanawan mga igsoon, no? Mateo 16 kini importante kay ini nga bahin sa kasulatan, pero dili kay nato ni taghag importansya nga kung masabtan nato ni naa dinhi giklaros Ginoo unsaon ta niya paghiusa, wala lang nato kuan ba. Kaya nga tugong style gud kasagaran ingon ani manggod private interpretation, dili authoritative interpretation. Nya napamatud-an man gud nato unsa man ang private interpretation, kana bang palit lang tag Biblia then tuon ta dahil dugon siya itong nasabtan, uy, lahi man sa akong tinuhuan nga gituhuan. Hala, dili ni tinuod ining Katoliko, kay lahi man akong pagsabot. So di ni tinuod ning Katoliko, himo kog akong pundok, amo na ni tinuod. Ingon ana man atong style, private interpretation. Then naapoy laing mo, mubasa pog Biblia, lahi man pod. So, dili na tinod ila. Kining ako may tinod. Tukod na pugpundok. Amaw ni tinod. Inana atong style. Nga pila man kataong gahimo na. Daghan. Unang daghan ni atong relihiyon ron. O, doon na, di ba? Unag yung Katoliko nga nahimong rebuilde, protestante, mamantos Martin Luther. Lahi mang yung interpretation. Taas na ba po istorya na ako lang move on. O, munang nahimo po niya iya unya katupon iyang mga sakop na kay dili man pud parehas og sabot niya ang tanan nilang interpretation. Mao na nga ang mga protestante pud nga iyang giuluhan nagkabahin-bahin pud daghang kay klases protestante na lahi tong kang Calvin, lahi tong kang John Wesley. Mao na ang protestantismo ron daghan lahi-lahi wala magkausa. Ngano man private interpretation. Pero gyud at kung atong sundon gyud ng Biblia, dili na siya private interpretation. In fact, bawal yun ng kinaugalingon o private interpretation sa Biblia. Kay moog yun na yung magkapabahin-bahin na to. Iasa man na mabasa veritas nga bawal ng private interpretation. Tingali mo ingan mo, kamaot po sa Ginoo. Gitagaan ta niya gunahon sa aron gamito na to sa pagsabot. Unya, gidid-an rapod ta niya anang private interpretation. Akong usbon. Kung mauna veritas, bawal ng private interpretation kinaugalingon nga panghuna-huna. Lain na pud anang inyong Ginoo diay. Gitagaan ta niya gunahuna para gamito na to diya sa pagsabot. Nya, iyara pong ibawal lain ng kinaugalingong pagsabot. Well, nga nung pangunahan matong Ginoo. Gibawal na sa Ginoo nato kay nahibalo siyang makadaot ng pamaagiha. Kay balo man gyud siya nga masalay pon gyud ang tao. Na pagkamasalay po gyud ang tao, mo nang tudluan ta niya sa iyang pamaagi unsaon ta niya paghiusa. Kung dili ta mo sunod, amon magkabahin-bahin gyud ta. Ang iyang pamaagi unsaon ta niya paghiusa, mo nay dapat sundo na to. Ingon siya dili private interpretation kinaugalingong paghuna-huna. Kay mabahin-bahin gyud mo natanawa unsa nahitabo ninyo. Di ba nabahin-bahin mo kay private interpretation? Na unsa man di Ginoo ang pamaagi nimo nga aron mahiusa gyud mi, authority. Otoridad. Kung kinsa ang gitahasan sa Ginoo nga mangulo nato aning pagpuyo sa iyang mga pulong.
Oh, dito ta makigiusa. Di ta magbut-butog ato. But pasabot atong tuhuan nga sa atong pagtuo niya dunay final arbiter. Pareha sa atong Supreme Court doon na ginay final arbiter o sa atong mga kuan ba sa ni mga si tawag adi mga korte, di ba na ay regional trial court, pagkadaghang korte di ra ko memorize ana. O dayon doon na gi final arbiter mao ng Supreme Court. But pasabot ang Ginoo nasamot ng Ginoo. Kung ang tao nakaunahunaan na parang doon na gyud tay proseso nga di ta magkuyaig doon na tay Supreme Court na ang Ginoo pa mo imong panguna aw imong ingnon nga di kahibalo ana. In fact kini galing atong gihimo nga doon na tay presidente o sa ragyog kabuok doon na po tay Supreme Court gani kana og atong hunahon kinopya man nato sa pamaagis Ginoo. Dili kita may original ana kay kini mga gobyerno sa tao awahiran ni. No? Daan pa ni adto pas daang testamento ingon ana na ng pamaagis Ginoo. Bisag labaw na siya diri syuta hiusahon ta niya doon nagi final arbiter. Panahon sa katawhang Israel, si Moises mo iyang gihimong final arbiter sa paghiusa sa mga Israelinon. Dili gali mo tuon ni Moises, mao na buwag sa mga tao. Di ba? Ingon ana. So karon diri tanaw na to diri sa Biblia. Kinsa ang gihimong tinugyanan? Na diri sa Mateo 16, 13 ngadto sa 20. Mo niya kung giingon ninyo kung mabasa ninyo ni murag game ka na ba ni nga dula? Nga naman. Okay, nangutana si Kristo og pangutana din Then iyang gi-address sa iyang mga tinunan. Iyang gina ako ni basahon na. Unya miadto si Jesus sa yuta. Okay, Mateo 16:13 ngadto sa 20. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo. Og dito nangutana siya sa iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Kinsa kuno siya? Sila mitubag may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Una sa mga tao sa pangutana lahi-lahi. Apan ang iyan yung mga tinunan iyang gipangutana pero kamubi ako mga tinunan sumala gyud ninyo kinsa man ako. Kinsa may abtik kay ining tubag? Si Simon Pedro. Ingon diri. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Yang pangutana kining abtik na tubag ni Pedro husto pa ni. Na mahibaw-an nato diri sa 17 giingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayod Simon sa pa sakto ang iyang tubag. Bulahan kagayod Simon ang pangutana, sakto ba ang tubag ni Pedro tungod sa iyang kamayang laki? Si iyang kaugalingong pagsabot dili oy. Giingon diri bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. But pasabot gipili siya sa Ginoo nga mao'y makatubag sa hustong tubag sa pangutana. Nasa 12 ka apostol nganong siya raman. Tiali mo ingon na pud mo na aday pinalabi ang Ginoo. Dili lagi mata maginana lagi private interpretation. Gituyo nas Ginoo kay dili lagi maayo tanan himuong labaw niya. But pasabot kanatong iyang mga tao do nagiusa nato nga mohimong supremo. Mo nay simbolos pa nagiusa. Si Pedro iyang dipili. Nasamot ra ba kung atong ilahos pagbasa giingon diri busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Naarabay uban sayon-sayonon na nila nagtudlo nga ang iglesia kuno gitukod ni Kristo na apostata kuno, nawala kuno niadtong unang siglo kinanudlo na kuno di mao. Sayon-sayonon na nila nagsulti. Wala nila tagaay
importansya ning pulong nga lig-on kay ng iglesyang gitukod sa Ginoo. Gingon, sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So, mao na nga nganong si Pedro ra may gisingle out aning gitagaan aning gahom sa pagdili og pagtugot. Pero hinoon hinumdum ko sa panahon ni Mrs. nga gihimo siyang leader, pero ma-action biya pud sa reklamo kung siya ra usa labi nagdaghang kay mga sakop niya. Munang nahangya pud siya sa Ginoo nga naa pud si kauban mo tong naa pud si kauban sa pagdumala. Mo pud nin hitabo. Hibalom pud Ginoo. Munang dili pud kay usa ra ka apostol. O na si kauban nga munang 12 sila ka buok. But pasabot sa 12 ka apostol siya may labaw. Unya abot pasabot sa pagdumala, naa siya kauban pod. Dili ra pod kay siya kay maugtas biya pug siya ra. Mo nang dunay siya kaubang mga apostol. Og kanang gahuma gisubli po na og kuan. Gisubli po na og pahayag ni Kristo sa Mateo 18:18 nga kanang dunay gid siya kauban. Naa diri sa Mateo 18:18 giingon diri sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So meaning, murag atong mahulagway ba nga kini dieng otoridad sa Dios dinhi sa yuta, buagi laeng mapasanginglan nato. Mao gining gitudlo sa Katoliko ba nga magisterium. But pasabot, unsa man ang magisterium? Mga lideres sa pagtuo nga mga magtutudlo, mga labaw ni sila, dayon dunay supremo. But pasabot, dunay pinakalabaw nila. Umuman yung magisterium. Di ba ang magisterium nato sa Katoliko nga gitudlo? Mga obispo din ang pinakalabaw mao nang gitugihanan si Yahweh o kana bang supremo. Una nga atong pagtuo na si Pedro, kay si Pedro gitugihanan ni Kristo sa mga Yahweh. Mao na atong magisterium. By the way, unsa nang magisterium? Ang pulong magisterium gikan na sa pulong gyud nga Latin nga but pasabot magisterium sa Latin magister. Habit ko nalimot. Ang pulong magisterium gikan sa pulong Latin nga magister. But pasabot teacher o maestro o guro. Mao na siya. Ang pulong magisterium gikan sa pulong magister Latin nabot pasabot teacher. Di ba ang mga apostol teacher magtutudlo? Unya ang pulong gyud nga magisterium but pasabot ana hugpong sa mga magtutudlo. Ug mao man na ang mga apostoles hugpong sa mga magtutudlo. Gitagaag gahom sa pagdili og pagtugot. But pasabot gitagaan ni sila otoridad. So atong masabot nga kinahanglan mosunod gyud ta sa ilang pagdumala kay gitagaan man sila otoridad. Kung dili ta mosunod sa ilang pagdumala, agoy makuyaig gyud ta. Na kinsa man ang gitagaan ni Kristo aning gahuma, ang mga apostol, ang pagdili og pagtugot. Unya pinanguluhan ni Pedro kay siya ra may gitugihanan sa mga Yahweh gingharian sa langit. Nya karon kinsa may nagtudlo ani? Nya asa man mabasa Veritas nga si Pedro gid magibinla ni Kristo sa iglesia sa pagdumala sa dihang moadto na siya sa langit. Ay klaro kay na diri sa San Juan. San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 17. Taas ra po ni kung atong i-expound og ayo. Kadtong gitugyan ni Kristo ang iyang mga karnero sa tupa ang iyang iglesia. Gitugyan dito ni Pedro ang pagdumala sa iglesia. Unya dumalahon kuno niya ang kining mga nating karnero og mga karnero. Na kana unsa may but pasabot na nating karnero dili pa hamtong, mga bata pas pagtuo. Og ang mga karnero amo na nay mga hamtong. Unya kaduha niya sublian ng dumalahon na mga karnero kay duha man ka klase ng mga hamtong, ministerial og non-ministerial. Okay, sa
Sa una ba panahon ni Kristo dili man pud tanan ministro. Dili man tanan apostol. Sabot po sabot ang mga hamtong nabahin sa duha ministerial ug non-ministerial. Ang sama sa atong panahon karon, di ba? Ang mga pari, obispo, mo na sila yung ministro na to, ministerial. Nya kita mga sakop, mo na lang tayo, kung hamtong ta, mga karnero ta, pero dili ta ministerial. So, mo na, tulod ay kaklaseng karnero. Nati, sa to pa bata, pas pagtuo, dayon hamtong nga ministerial o non-ministerial. So, kana kunong tulo kaklaseng karnero, dumalahon ni Pedro, pagkaklaro, anak. Nga si Pedro gid mo gibinlan ni Kristo sa pagdumala. Sumo na isundo na to. Kinsa may nanudlo ani sa tanang mga pundok ron nga nagtudlo aning Biblia. Kaya ingon nga si Pedro gid mo unang gihimong Santo Papa ni Kristo. Niya mangyamid ra ba ta aning pagtulon-ana? Mangyamid ta aning pagtulon-ana. Tanawa atong giyamira ning pagtulon-ana unsa may nahitabo nato, di ba nagkabahin-bahin ta? Naparihas ni atong pulong gas Biblia nga ang bato nga ilang gisalikway nahimo noong labing importante. Kinsa man tong bato? Si Kristo. Si Kristo may gipasabot ato. Si Kristo kunong gisalikway mao no inahimong labing importante. Mao po ni sa atong kalibutan karon, mao man po ni kung isalikway gali nato ang Kristyanismo. Kining pangandoy nato, tanan ra nangandoy magkalinaw. Kung isalikway nato ang revelation sa Ginoo nga si Kristo iyang gipadala para hiusahon ta, kung padayon tang magsalikway ana, wala gyud kalinaw panagiusa diri sa kalibutan. Sige gyud tang daghang problema. Kay di man nato sundo ng pamaagis Ginoo. O ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw. Sa minanudlo ani. So karon kung dunay statements Biblia ana ang bato nga gisalikway nahimo noong labing importante, karon ang pangutana sa 12 ka apostol kinsa man pod ang gisimbolohan ni Kristo og bato nga parehas niya? Di ba si Pedro? Basahan ninyo sa Juan 1:42 nga si Pedro no gitawag og sa Aramaico pa si Pas. But pasabot bato. Di ba? Sa 12 ka apostol nganong siya ra may gisimbolohan ana, but pasabot kay siya maoy gihimong representative dayon, gihimong visible head. Yan na nang giandam nga inig sa kaniya. Pedro, ikaw na take charge, ikaw na. Di ba? Parehas go diri sa istasyon. Kung ang manager dunay lakwon moadto sa laing dapit, magpili gud siya tawo mo iyang tugihanan. Iyang tugihanan nga mo iyang OIC. Ingon ana, paras na po na sa atong mayor. Himuon niyang OIC mayor ang vice niya. Kung muadto siya og naa sa lakon sa laing dapit, ingon ana si Kristo pa di kay balo ana. Mao na sa taliabot na ang iyang pagkayab sa langit, iyan nang giklaro na gyud dito. Gitahas na gyud ni Simon Pedro ang iyang tahas sa pagpangulo. Mao na karon kisa may nanudlo ana. Unya mga igsuon naa diha sa ako lang diretso kay ato di man gyud kay detalye unta, ato ra man ning giputol-putol lang akong nakatunan sa akong gibasa. Mao na ang mohatag ko ninyo mga tulo ka bersikulo nganong gitawag og Santo Papa si Pedro. Actually kanang Santo Papa sa in English ana Holy Father na siya. Titulo na sa Dios. Iya nang ipagamit sa tao nga iyang himuong kanang piniyalan o sugo. Di ba? Ang uban ang sugo tawgon ra man nila executive minister. Pero sa ato sa Katoliko, ang titulo gyud sa Dios atong gipili kay mao po ni iyang gitudlo diri sa Biblia kung makasabuta ang ano man. Actually kanang titulo sa Dios nga Amahan, dili siya gusto nga gamiton na sa mga taong magpataas. Nana sa Mateo 23:9. Katong ningon si Kristo ayaw mo pagtawag diri Amahan siyuta. Dili to siya literal. Ang yang gipasabtan ato katong mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas. Otoridad unta sila pero mapahitason sa tupa, dili sila angayan anang titulo sa Dios. Ang angayan anang titulo sa Dios naa gipasabot sa Mateo 23:11 nga kadto kunong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas.
But pasabot, kadtong magpataas, dili na ang ngayang tawgon og amahan. Ang magpaubos, mo'y ang ngayang tawgon sa akong titulo nga amahan o pangulo. Mao na, naa diha, no? Sa Pinadiyag Kapitulo 3, versikulo 7, ang tinugyanan sa Yahweh, tawgon na siya og santo o holy. No? Ang tinugyanan sa Yahweh, tawgon og santo o holy. Unya, sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 20 hangtod 23, ang tinugyanan sa Yahweh, tawagon og Papa o Father. Basahan rin ninyo inyong Biblia, mga igsoon. Isaias 22, 20 ngatos 23. Muna gihimo na itong example sa pagpasabot nga ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Pangulo o ang diya sa King James, Father gyud o Papa. Then sa Revelation chapter 3 verse 7, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Santo o Holy. So kung nato nang i-combine, i-connect, Holy Father na ining tinugyanan sa Yahweh, titulo na sa Diyos. Iyan ang ipagamit sa taong iyang gipili. O very logical na kay mo man po na ang kung himuon gali kang leader, ipagamit sa Ginoo na iyang titulo. Parehas gunas pamilya, kinsa may leader sa pamilya. Di ba ang tatay? Nganong tatay man, papa man atong itawag anang leader sa pamilya. Titulo mo na sa Diyos. Oh, Mao na nga ang gipili ginato nga tituloan ng visible head, Santo Papa, Holy Father. Butang na itong holy kay spiritual head man na siya. Oh. Mga igsoon, wa na ko'y igong panahon. Nindot kayo ayun po unta na kong nag-discuss, no? So, hinaot nga bisan sa hamubo na tong discussion anang panagiusa, doon na mo'y nakuha. Ug ato ning ipadayon sunod Domingo pohon. Ikaduhang hugna sa pagbalhin sa atong tulmanon ni ining orasa. So mga igsuon o mga tinahod nga tigpaminaw, maingong ko salamat kay sa pagpaminaw. Og unta og unsay ako mga napamulong diri nga tawhanon lang og dili makaayo, ayaw ninyo gi-apil. Ang mga pulong lang nga makaayo mao ra gyud dawata. Pasaylo ako sa akong kakulangon og dawatan ninyo ug unsa man ang mensahe sa Dios nga iyang gipaagi sa mong tulumanon. Kay kana makaayo gyud kanato. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.